Mga igsuon, ang ato ang pagsaulog sa santos nga misa o santos nga Eucharistia, dili lamang kini usa ka ritual, kundi usa-usab kini ka personal nga pakig-ambit sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus. Munang mahinungdanon kaayo nga diha sa atong pagpakig-ambit sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpakatawo o mipuyo uban kanato, mahinungdanon nga ang atong kaugalingon, ato ang susihon o atong limpiyuhan kanunay aron sa ingon magpuyo kita diha kanunay sa kahimtang sa grasya o makaambit gid kita sa kinabuhi sa tuang manunubos. Ang pan sa kinabuhi nga mao sa Hesukristo dili lang maghatag natog kinabuhi, kundi magagiya usab kanato diha sa tuang spiritual journey, sa tuang espirituhanon nga pagkinabuhi nining kalibutana. Ang mga tao nga nagsunod-sunod kang Hesus, wala makaila kaniya kung kinsa gayud siya. Gani sa Ebanghelyo karon nga ito nadungog, gihagit siya. Unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo, aron manuo kami kanimo. Unsa may imong buhaton. Ang among mga katigulangan, nakakaon og paan, gikan sa langit. Kaniadto sa dihang giluwas ni Moises o gipatlingkawas ni Moises ang mga Israelita gikan sa Ehipto. Gipanggutom kini mga tawhana o gipaulanan og mana mao ilahang gikaon. Muna na sila ang pagkaon milagro gikan sa langit. Gihatag gikan sa langit. Gihatag sa Dios gikan sa langit. Apan mingon si Moises, dili kana mao. O dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit. Ang akong amahan mao naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Now mga igsuon, ang pan sa langit dili lang usa ka milagro, apan usa kini ka persona. Ang pan nga gikan sa langit dili milagro kundi persona. Ang pan gikan sa langit pagkaon sa kalag. Dili lang pagkaon sa lawas, kundi pagkaon sa kalag. Tungod kay si Hesukristo, ang Dios nasayod ug iyang gitan-aw kung unsa gayud ang lalom nga kagutom sa tawo. Unsa gayud ang lalom nga kauhaw sa tawo. Unsa gayud ang maghatag og tinuod nga katagbawan sa tawo. Munang siya mismo nagpakatawo aron sa pagbusog sa tawo, paghatag og tinuod nga katagbawan sa tawo. Kay ang tinuod nga katagbawan sa tawo dili makita diya sa mga material nga butang. Dili makita sa mga butang nga lumalabay lamang. Munang siya mismo mianhi sa kalibutan aron sa pagpadayag nga siya mao ang pan sa kinabuhi nga maghatag kanato og kinabuhi, magtagbaw kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsuon, kini nagpahinumdum kanato nga kung kita mituo sa Dios, kung kita adunay pagtuo ni Jesus nga nabanhaw, ni Jesus nga nagpakatao, mipuy uban kanato, meaning to say, sa tong pagtuo ngadto kaniya, biyaan nato ang mga butang nga makapahimong babag kanato sa tong pagpakig-ambit kaniya sa iyang kinabuhi. Biyaan nato mga butang nga dili nato makatagbaw sa tinuuray, ang mga butang nga lumalabay lamang. Paninguhaon nato pagkabot ang mga pagkaon nga makatagbaw dili lang sa atong lawas kundi sa atong kalag usab. Kay ang kagutom dili lang physical kundi spiritual. Ang spiritual nga kagutom mao kini ang lalom nga gitan-aw sa tuang Ginoo, gitan-aw sa Dios. Ang kagutom sa kalag. Munang pangitao nato ang tinuod nga makatagbaw kanato. Pangitao nato ang tinuod nga makatambal sa atong kagutom ug kauhaw. Sa Jesus mingon, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayud gutumon. Ang mutuo kanako
dili na gayud uhawon. Manang makaigsunan ko da ni Kristo, sa ato ang pagpadayon ng santos nga misa, kanunay kitang mamalandong sa tag sa kakaugalingon. Kanunay natong tan-awon ang atong kinabuhi. Kung tinuod kita nga mituo sa Dios, kung tinuod kita nga mituo kaniya ug misalig kaniya, maningkamot kita nga magpuyo kita kanunay diha sa kahimtang sa grasya nga hawa sa sala. Maningkamot kita nga sa ato ang pagtambong, sa atong pagpakigambit ni Jesus ining santos nga Eucharistia, ang ato ang kasing-kasing, ang atong kaugalingon, limpyo unta. Diya sa atong pagpakigambit ni Jesus ining santos nga Eucharistia, mudawat unta kita kaniya siyang lawas ug dugo nga limpyo ang atong kasing-kasing. Aron sa ingon, kita usab mahimong lawas ni Kristo ngadto sa uban. Mahimong lawas ni Kristo ngadto sa atong mga katrabaho sa opisina. Lawas ni Kristo ngadto sa atong mga kasilinganan. Lawas ni Kristo diha sa atong pamilya. Apan kun ana ata sa kasalanan, unsaon man nato pagkahimong lawas ni Kristo ngadto sa uban. Kun ana ata sa kahimtang sa sala, nya padayon lang gihapon ta sa pagpangalawat, padayon lang gihapon ta sa pagdawat sa lawas ni Kristo. Unsaon man nato pagkatagamtam sa tinuod nga katagbawan? Unsaon man nato pagkatagamtam sa kinabuhing dayon? Nya kita mismo, kita may naghatod sa tuang kalag ngadto sa kalaglagan, ngadto sa kamatayon nga dayon. Munang dili ko kapuyon sa pagmaymay, sa pagpahimangno kaninyo ni ining mga butanga, kay ako kining responsibilidad isip ko sa kapari. Ang simbahan dili kapuyon sa pagmaymay, sa pagpahimangno kanato, kay responsibilidad kini sa simbahan nga gihatag sa Ginoo, tahas kini nga gihatag sa Ginoo sa paggiya sa iyang katawan, sa iyang mga karnero ngadto sa matarong nga dalan. Dili ba sa miaging Domingo, iya manggiingnan si Pedro, iyang gipili si Pedro nga mangulo sa iyang simbahan. Simon Pedro, gihigugma mo ba ako? Kung gihigugma mo ako, atiman na og pakana ang akong mga karnero. Mao kini ang tahas nga gibilin sa Dios diya sa simbahan ngadto sa mga sumusunod siya mga apostoles. Ang simbahan naningkamot na kitang tanan magkahiusa. Ang simbahan naningkamot nga ang mga karnero, kita ang mga karnero sa Dios madala ngadto sa tinuod na kinabuhi. Apan kung kita nga namati sa mensahe sa Ginoo, kita nga kanunay gipahimangnuan sa simbahan, gipahimangnuan sa pari, kung dili ta maminaw, din unsa man ta nga klase sa pagkamananap, karnero ta o kanding. Ang karnero walay sungay, apan ang kanding adunay sungay. Kung nagmatig-a gihapon ka sa imong ulo o sa imong kasing-kasing, kung nagpabilin paghihapon kang gahi sa imong ulo o sa imong kasing-kasing, nga bisan unsaon o pagpahinumdom sa pare, nga dili mga lawat kung aduna ka sa kaimtang sa sala, nga dili mga lawat kung naulahi ka sa santos nga misa, then siguro taas na kaayo imong sungay. Taas na kaayo imong sungay. Putli na. Putla na imong sungay aron makatagamtam ka sa kinabuhi nga walay katapusan, makatagamtam ka sa tinuod nga katagbawan. Nakigambit ka nining Eucharistia, nakigambit ka sa kinabuhi ni Jesus ning santos nga misa. Be in a state of grace. Ginoo na atong dawaton. Balaan ang atong gidawat. Lawas ug dugo ni Kristo ang atong gidawat. Munang aron mamahimo sa kitang lawas ni Kristo ngadto sa uban, lawas ni Kristo ngadto sa atong mga gitrabahuan, lawas ni Kristo ngadto sa atong mga kasilinganan o sa atong pamilya, be in a state of grace. Hinaot unta nga atong limpyuhan ang atong kasing-kasing. Una ta mo dawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Atong andamon ang atong kaugalingon. Una ta mo dawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Ug hinaot unta nga ato ning kapamalandungan. Kung mituo ta sa Dios, kung ganahan tang maluwas,
kung nangandoy ta sa tinuod nga katagbawan, sundon nato ang pagtulunan ni Kristo. Tumanon nato ang iyang kabubuton. Obedience ngadto sa iyang kabubuton. Dili ang atong kabubuton. Kanunay tang nag-ingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Then puy-an nato kana. Munang pangayoon nato ang tabang sa Ginoo, pangayoon nato ang lamdag sa Espiritu Santo. Nga makakita kita niining mga butanga. O hinaot, makonsensya unta kita. Diha sa tuang pagpakigambit o diha sa tuang pagsaulog sa santos nga Eucharistia. Makonsensya unta kita o makita unta nato itong kaugalingon. Na kung ugaling aduna kita diha sa kahimtang sa sala, makita unta nato nga dili gid kita angayan nga modawat sa lawas ni Kristo until nga kita makakumpisal, until nga kita mubalik og mga igpasaylo ngadto sa Dios, until nga ang Ginoo muhugas ka nato sa ato ang pagkabulingon gumikan sa sala. Pamalandungi ka na. Palihog manindo.